Hola, mga amigos, mga amigas. Nagpunta diri sa another part, another video na kani more on ano ni siya. Tanaw na to ang mga default setups na naa na accessible na sa trading view no na pwede na nato magamit. So i-access nato ang templates. So kaning templates daghan ni siya klase-klaseng setup. Kung makita ninyo, natay lahi-lahi na indicators. Like sa tong mga previous videos naka-explain ta sa ning indicators. Kani lahi-lahi na ni siya og setup. Let's say kaning Bill Williams 3 lines. So naa ni siya ay considered volume, moving average o tulong ka box. So i-click na to ni. So mo ni ang ma-setup sa imo ha. So natagan kaniya og default na 5 8 13. So, as atong sa moving average na to nga setup, natay mga golden cross and dead crosses. Golden cross is smaller MA crosses over sa higher MA, no? So, ang gamay og MA value like 5 mo cross over above siya sa higher values, that's called na golden cross. Let's say i-change na to ni from green, no? Tapos ang ato ang 8 yellow na to. So ang ato ang 13 do ang i-black. So kani. So green cross over yellow is golden. This one, kani. Kani. Kana. No, golden. And then yellow, which is 8, cross over black, which is 13. Mo na siya ang another golden. Nara, kana. Ito ang i-zoom ni. I-zoom na to nga part. Kana. Golden. Muna itong ginatanaw. And then, muna nahitabo natay big price move. So, kani. Now, if that cross po ato ang basihan, green crosses below yellow, which is higher, meaning ang 5 nimo ning cross na below sa higher, which is ang 5 na ang below, kuha na siya. Muna na siyang ginatawag nga death cross kay wala na, pababa na ang presyo kani. So, pag nakita niyo na sa 1 hour na time frame, so like sa ato ang mga na-mention sa moving average, kani ang atong ang mga lines ato ang dynamic resistance and support, and then or supply and demand. So let's say og kani mubaba ni siya since nag-jet cross, pwede na to i-base ang kaning black line or ato ang 13 line as our support. Now pag ang presyo pa gyud mag-close below anin na mga lines, that mean the trend change na. So pababa na pud ang trend. So ug mahimo, so ang candles above the lines kana atong trend is uptrend. Pag ang candles gani below the lines, downtrend. So focus more on selling and then focus on buying pag naa na diri ang linya. So ug tanaw na to na sa lower time frames like 3 minutes. Nga na. So kanus nara. So kanus siya ning saka gikan diri. Nya saka nag-maintain saka. So above. So ang lines na to is 5 8 13 sa katong default na gihatag niya no. And then move ta sa kaning displaced EMA. So ang gigamit pud ani nga setup is isa ka EMA.
So exponential moving average. Napoy mathematical computation ani kung yun sa niya pag-derive katong isa na MA or simple moving average kanipod exponential siya, no? Di na ako kay ma-explain ang mathematics side ani pero kani same lang gyapon og mo gamit ka pwede pug ka mag-add ani pero sa kaning ani na template isa lang ka MA. So considering ang prices mag-close above, labi na mostly green candles imong makita, bullish candles, mag-ano ni siya, magsaka ang trend. And then, if paubos pod ang candles, ang close candles, like kani close candles, mostly red po, then pababa po na to ang presyo. Ngita tao, kani. So, di ba, touches lang gyapon. Touch, pwede nimo mahimong support and resistance or supply and demand or role reversal. Pwede nimo like this kani na area, nimo siyang support and then yung pump, di ba? Support ana. Buak ana. And then nabuak gid niya and then resistance na pod. So, pababa ta, pagsaka na po nimo. Ana. So mo to siya. And then another template na gamiton nimo is MA exponential ribbon. So daghan. Oh. Papakita na no, more dragon. So ato ang i-change atong color to dark para makita na to og maayo. Set na to. So same ug basahon nimo ang colors mo ni siya. Natay AMAs naka-set up. So mo gyapon golden crosses and then death crosses. Pero pag ang candles above sa imuhang ribbon, kani ginakol ni siya og ribbon. Kaya diba mura siya ribbon. Kaya po siya tanawon. And then we are uptrend. Pero pag below, we are downtrend. Now, multiple lines considered gapon nimo as supply and demand or support and resistance. So, at the current, nahimo nimo ni siyang resistance. If close ta below, nahimo na ning resistance. So, and then nag-form og lower low, that's how you draw it. So, trend. That's your trend. Lowest. High. That's it. So, expected dire and then moving dire sa 9,000. More. For the downtrend. No? Sa time frame na 3 minutes. So, wala naman, maura mangyapon ni siya o i-explain nato. So, i-explore na lang ninyo kung unsa ang mga best mo suit sa inyong setup. Kani manggod nakabutang siya 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. So, ano siya? Maka-form gyud siya og ribbon. The more na mo kipot siya, the more nga na ay big move coming or magkuan ang volatility. This is to use lang the templates without walay din na to magamit ang other indicators. Pwede po ta mag-add og indicators pero sa karon og free account ka sa TradingView, tulo ka indicators lang ang imong magamit. So sa templates nakaset na siya daghan so pwede nimo ma-open. So adto ta sa kani oscillators. Ayan. So, daghan kay ma-set up. Balik na to sa like. Ayan. Para gwapo. Daghan na po na ni Oy. So, kani, as a overview lang sa ato ang mga templates na magamit. Na kay CCI, na kay RSI, o na kay stochastic RSI. So, naani siya nga template para ma-start o guide siya sa imo. So, let's say, nakita na to ang trend na pababa, di ba? I-confirm na to from other indicators like stochastic RSI. So, na siya yung mga levels eh. So, maghatag na lang po ta og another tutorial kung unsaon pagbasa ani. So, kani, as an overview lang, kaning sa taas is overbought na siya. It means, kani nga presyo is mahal na sa karet sa ato ang para sa mga buyers. So, dili na sila mamalit. Instead, katong mga sellers, mo na tong mamaligya. Kanina level.
The same gyapon kaning sa RSI, namgod tay strong levels na naka-adjust kaning mga nakasulod sa work channel niya. So pag napod siya sa ubos, ano po siya? Oversold, meaning barato ra pug kaayo. So mo mamalit ang mga buyers in control. So same CCI, ilang taga na to ng explanation more unsa na to pagbasa. Like aside po sa divergences, sa kanilang is showing you how templates work by default, and then saan mo pagkakita na. So let's say human nato sa LC oscillator admita sa swing trade kani lami ni siya tanawon. Apo ni siya, guys, no? So sa setup nimo sa swing trades nimo, since natin mga indicators na siguro wala pa mo dili pa mo familiars, na ani siya ay kaning pivots traditional and pivots higher low, no? O gamiton nimo ni siya hatagan na kanya og support and resistance. Taro S1, S2, S3. So from previous na po siya mga previous, no? Ang P na to is the pivot. So mas better ato ani siyang ito show ang previous. Yan. Sa current ta. Ayan, sa current. Kaning line na naga-form, indicator niya siya na ginatawag na zigzag. So, zigzag. So, siya ang mo point sa imo kung asa ang peak ug asa ang lows. Asa ang highs ug asa ang lows. So katong sa mga videos na to nga about trend lines, kini pwede na ni siya mohatag sa imo og trend lines. Though dili kay ni siya clear pag move nimo og lower time frame, pero makita nimo ni siya na mas gwapo tan-awon ug magtan-aw ka og higher like 4 hours. 1 hour. So let's say kani sa atong mga previous move di ay nagplot siya og mga prices, no? Sa atong mga previous move di ay sa current sa 4 hours na to mag-draw ta sa channel. Let's say lower and lower, di ba? Not unless kani nga presyo mo form na po og higher high, di ba? For the resistance 1 na kay target. Og nag-buy ka diri, na kay target kani. Og diri ka mag-buy, na kay target diri. Para lang, pero kani ano na eh. Kuan pa ni kaning confirmation, more on confirmation. Touch, back, and then higher high, that's the time na mo draw na taog uptrend. Ana. So, kabalo ta. So, kani, by default, sa kaning by default nga templates na swing trading, kita na ka og resistance. Resistance 2, resistance 3, ana. So, automatically computed para sa imuha. No, you don't need to plot na mga unsa-unsa imo ang ipang plot dira. Tan-aw ka og mga levels of support, tan-aw kag mga levels of resistance, ug taban-aw ka level of supply and demand. Pero mas better if i-view ninyo tong atong video nga playlist para mas masabtan ninyo. Kani manggod gi-simplify na ba para sa inyo ha. Pero makabulok ni siya. Mas better kabalo gyud mo unsa ang price action, unsa gyud ang price action para makasabot jud mo. So kani. So next is the volume based. So kani natay kato CCI kaning commodity channel index. OBV nimo matan-aw nimo kung sa current na imong ginatan-aw nagadaghan ba ang volume, no? ROC, rate of change, kani gwapo pod ni CMF, check-in money flow. Gwapo pod. So gwapo ni explain na to ni each sa other videos na to, no? Kaning CCI, OBV, ROC o CMM. So napod ni siya yung mga divergences na ginatawag. So unya kanang mga divergences makita pod nato na labi nang kaning OBB, ROC. Basta kaning OBB, ROC makita nimo ni kung gataas ba ang volume. Like for example, kani volume nato na lang sa 563,000, no? Kaning current ubo gyapon siya. So nani siya ay divergences kung unsa ang price diri and then unsa ang movement diri.
i-discuss lang nato sa ang divergences. Pero as brief overview kani ang inyong templates na mga magamit. And then pwede na mo mag-start og trade diri og ma-research ninyo ni or mas makabalo na mo unsa ni siya. Pili mo sa inyong templates. Pero og naapod mo'y ug gusto pud ninyo og sarili ninyong setup, like mo gamit ka og MACD, MACD, moving average, convergence, divergence, and then stochastic RSI, pwede na-save ninyo as your template. So kato, and then hope sa kaning video na familiarize mo about sa templates. No, kaning template gihimo ni siya sa ato ang trading view mismo or gamit pud ang ato ang most commonly used na So lahi man ta, unique man ta, lahi man ta setup. So pwede lahi pwede ang isa sa imo ha. Pwede ang isa sa imo ha mo gamit og kaning ribbon, ang isa mo gamit oscillator, na mo swing, na mo volume based. Pwede for more confirmations. The more confirmations, the more na mag-trust ka sa imong decisions or imong reading. Unta na sabtan kanisa sa karon explain nato sunod tong uban. Babush.